Praise God, Jeremiah chapter 2, verse 12 to 13. Praise God. Nana mo mga iksoon, Jeremiah chapter 2, verses 12 and 13. In verse 12 it says, "Be astonished, O ye heavens, at this, and be horribly afraid. Be ye very desolate, saith the Lord. For my people have committed two evils. They have forsaken me, the fountain of living waters, and hewed them out cisterns, broken cisterns that can hold no water." Sa dosi mga iksoon, akong basahon. Praise God, hallelujah. Sa Bisaya version, "Busa ako ang Ginoo, nagsugo sa kalangitan sa pagkurog uban sa kalisang o kahibulong. Kay duha ka matang sa sala ang nahimo sa akong katawhan. Mibiya sila kanako nga tinubdan sa bugnang tubig ug nagkaw tinuon sila katabay nga liki nga dali ra mohubas." Praise God, hallelujah. Maga ampo ta mga igsoon, hallelujah. Lord Jesus, we thank you God for the reading of your word, and we do believe, O God, that your word is our food for our soul. So before we partake, O God, your word as a heavenly manna, O God, bless our hearts, Lord Jesus. Bless our minds, our ears, O God, hallelujah. Tugutin, Ginoo, nga din ang imong mga pulong mo ay magbisibis sa among mga kasing-kasing karon. Aron mabuhi pagbalik, Ginoo, ang among himalakyon nga pagtuo. Tugot niya imong mga pulong karon, Ginoo, mo ay magbisibis sa among mga kasing-kasing aron mandasig among nagakaluya nga kalag, Ginoo. Tugot niya imong mga pulong, Ginoo, ang imong mga pulong tipigan na mo sa among mga kasing-kasing o ganin ang mga orasa aron among mahandong o malauman kanunay ang imong mga saan. Gamita imong lagat karon, Ginoo, sa makusganong paging. Praise God, bisan pa man sa tanan ng mga nagapaminaw, Ginoo. Praise God, ikaw mga panalangin sa matag sa kasing-kasing nga mahimo kini nga puslano ng imong mga pulong, makahatag kini kadasig, makahatag kini dugang, paglaog dugang pagtuo, Ginoo. Kadin sa unsay among masukatan, masinatian o gagin ang kinabuyan, mabaw sa kalibutan, padayon ka na mong alagaron, padayon ka na mong simbahon, padayon ka na mong tuuan, Ginoo. Busa dalay ko ka, O Diyos, sa imong pagabuhaton sa imong taliwala karon. We love you, we praise you. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Magawali ko karon mga iksoon ang kuning pagkatitulan of Never Turn Back on Jesus. Never turn back on Jesus. Ayaw pagbiya sa Dios. Paglamano og tulo og ina, ayaw pagbiya sa Dios. Yes, never turn back. Ayaw pagbiya, ayaw pagtalikod. Praise God, hallelujah, thank you Jesus. Padayon nga tuhoy ang Ginoo, padayon nga saligi ang Ginoo. Padayon nga alagari ang Ginoo. Padayon nga limpaya ang Ginoo. Amen. Praise God, never turn back on Jesus. Praise God, I thank the Lord, mga iksoon, in my 42 years, no, in this world, or in this planet, mga iksoon, half of my life, no, I've spent it, mga iksoon, serving Him. Amen. No? Praise God, sa 42 na nako, katuig ang panuigon, ako ang ipasalamatan ng Diyos na katunga mga iksoon sa akong kinabuhi. Katunga sa ako ang panginaron mga iksoon.
akong enjoy sa pagpangalagad kaniya. No? So, nag-start ko mga itsoon, praise God, nakabig ko, nag-start ko pangalagad sa Ginoo at the age of 21. No? So, mag-21 pa dyan ko ato. Nagkaroon 42 na, so meaning, katungan na sa ako ang pangidaran mga itsoon na nangalagad ko sa Ginoo. So, akong ipasalamatan ang Diyos ni anak kay nahimubang dili. Dili paulahi ang tanan. Kay pipila ka ninyo dili, labi na sa mga idaran. Pipila na lang katuig ang inyong na-spend, no? Yung na-enjoy sa pagpangalagad sa Ginoo. Unlike sa mga batangkong karon, praise God, ganit taas-taas pa ang ilang mga katuigan, mga iksoon. Praise God, na ilang maservisyuhan, ilang mahimaya, mapasinunggan, mapasalamatan ang Ginoo. And in my 21 years, mga iksoon, serving the Lord, I saw it nga diin, daghang mga Kristohanon mga iksoon, praise God nga nahilayo o mibiya sa Dios o aduna sa daghang mga rason o daghang hinungdan. Hello! Praise God! Muli akong nakita mga iksoon, muli akong naobserbaran na daghang mga Kristohanon, praise God nga mibiya, no? Nahilayo o mga iksoon sa Dios. So aduna sa daghang mga rason, aduna sa daghang hinungdan, nga nung mibiya sila. No? Example, thanks. Mga butang. So aduna sila ay mga gustong maangkon ng mga butang o kay wala man nila maangkon o hinungdan mga iksoon nga wala na lang sila. Mupadayon mga iksoon sa pagpangalagad sa Ginoo ilang ibiyaan ng Diyos. Kaya murag nainip na sila, murag kapoy na sila, pinaabot mga iksoon sa mga butang na gusto nilang maangkon. O sa pasag mga iksoon, praise God, ilang profesyon. Dako'y mga nakita ng mga Kristohanon na tumikan nga sa profesyon, gusto lang maangkon ng mga kurso. Praise God, wala mo hinungdan na nalayo sila. O nawala sila mga iksoon, o imibiya sila sa Diyos. O gano'n na po'y mga hinungdan mga iksoon, mga tao. No? Ang mga tao mo'y rason. Ganong mibiya sila mga iksoon, praise God sa Diyos. Ang uban, mga pagsulay, no, trials, sufferings, praise God, hallelujah, hardships, no, even your family, no, usahay, ang pamilya sa kuy, mahimong hinungdan mga iksoon, nganong ang tao, mibiya sa Diyos. No, wala kaagwanta sa, praise God, mga pagbugal-bugal, mga pag-BBI, nagisulay sa pamilya mga iksoon, ang uban, gumikan po sa pleasure or mga kahilayan. Mohinungdan na diin, wala sila mga iksoon makapadayon or mibiya sila sa pagpangalagad sa Diyos. Ang uban, mga balapian. Ang balapian po'y hinungdan ganong nalayo sila o mibiya sila sa Diyos. But I do believe to those who are mature spiritually, dili gayon sila makahimo mga iksoon sa pagbiya sa Diyos. Apan ni atong mga tao, mga iksoon nga, praise God, hallelujah, inunanay, nga nahamtong, naglambo, naguswag sa espirituhanon mga iksoon, dili gayon sila makahimo sa pagbiya sa Diyos. Ila yung nasabtan mga iksoon, unsa kaimportante ang Diyos sa ilang mga kinabuhi. Ila kayo nahuna-huna o na-realize na din kung wala ang Diyos sa ilang kinabuhi, wala sila'y nahimo. Pusa mga iksoon, despite praise God sa ilang mga pagsulay, despite sa ilang mga nasinatian, nagapabilin o nagapadayon sila, nagalagad sa Ginoo, na ilang nasayran mga iksoon, na ang Diyos lamang mo'y paglaom ni anang tanan. Amen? Kaya ito pagpakan na itong kaikon ng Ginoo mga iksoon. Praise God, nasayon mga iksoon si Jacob. Nga kung mubiya siya sa anghel sa Diyos mga iksoon nga iyang gigakos. Praise God, nga mo'y nagdala mga iksoon sa dakong panalangin. Praise God, halibig niya maangkon ang maong panalangin. No? So muna nga, chichiko mga iksoon, nakikrasal gis niya sa angel mga iksoon sa Ginoo.
Wa gyud siya mibiya maigsoon. Praise God, ningkupot yun sa bayo yun sa lagi. Praise God, iingnan niya sa sangil nga buhi ko. Wa gyud siya mibiya maigsoon. Ningkupot yun sa bayo kay nasayod siya ang anghel maigsoon nga iyang ikutan. Hoy, natala sa akong panalangin maigsoon nga ikahatag ato kaniya. Ug labaw sa tanan, nasayod maigsoon si Elijah. Nga diin kong nasayod si Elijah, mga isin na kumubiya siya kang Elijah. Praise God, nga din ang dupling gahong nga nagpuyo na akang Elijah, mga isin, dili niya maangkol. Kung tari sunway nga, nagasunod-sunod yun siya kang Elijah. Huwag yun siya mibiya kang Elijah, mga isin, si Elijah. O, ang hinungdan ganong naangkol niya ang double portion, mga isin, sa anointing, kaya huwag yun siya mibiya, mga isin, kang Elijah. And the same as with Ruth. Praise God, nasayo si Ruth, mga Ikson, nga si Naomi, bisan pa naa sa panahon nga walang-wala na yun, wala yun na hot, mga Ikson, sa iyang kinabuhi. Apa nasayo si Ruth, nga si Naomi, mga Ikson, aduna pa yung Diyos nga iyang kialagad, aduna pa yung Diyos nga iyang kisipa. That's why, nga niip, bisan ipapauli na siya, bisan gihingin na si Ruth, mga Ikson, siya gugangan nga si Naomi, nagapabilin siya, mga Ikson, misunod siya kang Naomi, kay iyang nasayran, nga niin aduna yung Diyos si Naomi, nga buhi, nga iyang kialagad, o kinasipa. Ato kayo, ito pagpatan ng Ginoo, mga Ikson. Nagasulat, mga Ikson, sa Biblia ang mga kinabuhi sa hari, mga kinabuhi sa ordinaryong tao, mga mag-uuma, mga Ikson, mga naglingkod sa trono, mga dato o mga kabus. Nagasulat sa Biblia, mga Ikson, unsay resulta sa kinabuhi sa tao kung mubiya sa Dios. Hello? O nagasulat o sa mga Ikson, praise God, hallelujah, kung unsay resulta kung nagpabilin sa Dios. Hello? So karon mga Ikson, nga nasayod na kang adunay Dios nga nagkuha sa langit o sa yuta. Karon nga nasayod na kang adunay Dios nga naghatag nimo kininhawa. Adunay Dios nga naghatag kanimo kusog. Adunay Dios nga naghatag kanimo proteksyon. Adunay Dios nga naghatag kanimo provision. Adunay Dios mga Ikson nga nagbantay kanunay kanimo 24 hours. Adunay Dios mga Ikson nga maayo kanunay sa imong kinabuhi. Makahimo pa ka sa pagbiya kaniya? Makahimo pa ba ka sa pagtalikod kaniya? Hello. Atong na yun ato pagpatan ng Ginoo. Praise God, hallelujah. Kung ikaw nasayod o nahibalo, mga Ikson, praise God, ganun na doon na kay Diyos na nagluwas ka na imong gikan sa imong pagkamakasasala. Ano na yung Diyos na nagbago ng usap ka na imo sa imong mga daang paggawi? Mubiya ka baka kanina, mga Ikson? Hallelujah! Hello! O, pananglitan, kung mubiya ka sa Diyos, asa man ka ba ito? Hello? Kung mubiya ka sa Ginoo, asa man ka ba ito? Sa barkada? Amen. Nga ka ng barkada ni mo mga Ikson, kung magkasakit ka, ambot ka, ang bisita na, muduo na ni mo. Nga way siguro, mamatay ka. Yes, imong barkada, muat ko na. Pero, dili ikaw ang tuyo na na. Tungit ang tuyo na. Matsong ang tuyo na. Sugal ang tuyo na na. Huwag mo na ibang sugal. Buhat mo na para mo snacks. Hello? So kung umiyak ka sa Diyos, asa man ka buhat to? Sa kalibutan? Nga ang kalibutan, mga Ikson, walaing itangyak ka na ito, mga Ikson. Yes, we offer us mga worldly pleasures, mga Ikson. Apan, adunay kapalit. Adunay katumpas, mga Ikson, nga kapahamakan sa atong kinabuhi, kapahamakan sa atong karang. Whereas, kay Ginoo, nag-open ka na ito. Praise God, kalinaw, kalipay, o nabaw sa tanan, kinabuhi, walaing katapusan. Atong kayo na ito, pagpakan ng Ginoo, mga Ikson.
Oh, hallelujah. O karon sa teksto na to, mga igsoon, nga atong gibasa. This is the time, mga igsoon, nga diin ang mga Israelites naghimo, mga igsoon, og duha ka sala. Duha ka daotan nga gibuhat, mga igsoon, og gani kung imo na siyang i-deeper nga mag-study. So, gipalis sila, mga igsoon, 70 years. 70 katuig, mga igsoon, ang pagsilot sa Diyos kanila. Kaya nga naman, pwede kumikan silang nibuhat na nila maayo. Mibiya sila sa Diyos, mga igsoon. Praise God, o, niatus laglaing Diyos, or Diyos, Diyos. So, o, unsa ikihimo, mga igsoon nila. Praise God, misimba na hiroon sa mga Diyos, Diyos. Diyos sa mga Amorites, mga Midianites. Praise God, dito sila misimba. Nakambaal, sa tanan nga, praise God, mga larawan, mga ekson, mo'y ilang ginasimba. Muto nga grabe, kapungot grabe, kasuko ang Diyos. O nasayo ba ito mga ekson nga, was nga, pili lang katao sa maong Israelites ang magkasala, mga ekson, tibuok naso. Mag-suffer. Masinutan mga ekson, o gani, sa 70 years mga ekson nga, praise God, hallelujah, ipalis na sa Ginoo, apan adunay nga mo'y katauhan sa Diyos, mga igsoon, nga nagwali kanila nga mao, mga igsoon, si Jeremiah. 40 years, mga igsoon, nga nagwali, nagbatlong, mga igsoon, si Jeremiah, mga igsoon, si Jeremias, nga diin-diain na talikod na kumuha ng pagsimba sa mga Diyos Diyos, mamalik na kita at to sa Diyos. Walay laing Diyos nga atong daikon, walay laing Diyos nga atong simbahon, ang Diyos nga naghatag ka na itong kinabuhi, ang Diyos nga diin, naghatag ka na itong bilagro, ang Diyos nga naghatag ka na itong pagkaon, adlaw-adlaw. Kursa ilang ibuhan ng Jeremias. Isakitan man sila mga ikson sa pulong ni Jeremias. Gigapos, gibilang ko mga ikson, gibunag-bunalan, o gihulog sa kabay, na walay tubig. Tungod kay suko sila mga igsoon. So yun ani ni mga tao na murag masabot na ko ba ano na lang Diyos-Diyos sila kasing-kasing. Amen. Di na mulawag mga igsoon, praise God, sa mga pulong sa Diyos. Di na maminaw mga igsoon sa alagad sa Diyos. Kaya doon na naman yung Diyos-Diyos sa ilang kasing-kasing mga igsoon. Huwag labaw sa tanan. Kung di na tamulawag mga igsoon sa pulong sa Diyos sa ato makasing-kasing, nagpasabot ka na mga igsoon nga aduna na yung mga sala nga naas ato mga kasing-kasing, muna nga ang pulong sa Diyos dili na nato kaya or pwedeng dawaton. Amen. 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 Ato na yung pagpagan ng Ginoo mga igsoon. Yes, muli na hitabo ipatlong mga igsoon ni Jeremias. Praise God, muna nga usahay. Praise God, lesot kayo niyang kanang leadership atin ang tuloy. No, kung wag yung kaigiya sa Ginoo, it's hard. No, grabe. Eh, maglimog ka sa kabuga. No? Aribang kas wala, aribang kas to. Pero di man pwede. Aribang naman yung kas to na. No? Praise God. So, adunay mga situation, mga iksoon nga murag, it's hard for him to handle. No, kadto na mga problema na. Praise God, kini nga problema sa usa. Nga nasa problema ko sa. Ibo ka nga Lord. So wala ko ano pag. Muna nga, praise God, ang nakanindot lang mga igsoon. Kung ang tao, kung ang himuon na niya ang kasing-kasi kahimpusanan, titiganan mga igsoon sa pulong sa Diyos, wala kayo sana mga igsoon nga makaipo nini. Kung ato makasikasi mga igsoon, atong titigan, praise God, mga pulong lang sa Ginoo, mga saad lang sa Ginoo, mga igsoon, kung ato makasikasi, atong titigan, ang mga kaayo lang na buhat sa Ginoo, dili ni mo welcome mga igsoon o mga negatibong putang. Dili ni pwede mga igsoon nga diin ang ato makasikasi titiganan sa mga pagdumot. Di ini pwede nga itong kasing-kasing tipikanan sa mga kasuko o kalakot. Di ini pwede nga itong kasing-kasing tipikan mga igsoon mga pagyugot. Praise God, kaya dili na makasulod mga igsoon, dili na maka-absorb
puyo sa ato magkasing-kasing. O mo inungdan mga eksyon, niingon si David in the book of Psalms 119, praise God, niingon siya, Lord, akong gitipigan ang imo mga pulong sa akong kasing-kasing aron ako dili makasala kanimo. So nagpasabot, praise God, kung ato lang nagtipigan kanunay ang pulong sa ginusto magkasing-kasing, di kita makasala kaniya. Apan, kung ang sala na mo itipigan nato sa tumakasing-kasing, ang pulong sa Ginoo dili na makapuyo dinhi. Dili na ka maka-absorb, dili na ka maka-penetrate, mga eksyon, ang pulong sa Ginoo. Kaya ganuman, ano na may sala, mga eksyon, na nakapuyo daan sa imong kasing-kasing. Ato kaigo na ito pagpakan ng Ginoo, mga eksyon. Yes! Nag-ingon ng John 15, mga eksyon, chapter 1. Ako mao ang punuan, kamu mao ang sala. Hello? Mao ba niya? Ako mao ang punuan, kamu ang sala. So nagpasabot unsay pagtabo sa palwa mga eksyon kung mahimulag sa mao ang punuan, palwa sa lubi. Inikataga, malaya, sa buhaton, isugnon. Unay may tabo. Kung ang paluwa mga eksyon sa lubi, mabulag na sa mga punuan, matagat. Kasi kung sa leo siya ito'y pinaka nindot nga mga paluwa, cream ka mga dahon mga eksyon, perfect na yung shape mga eksyon, nindot kayo. Pero once na mabulag na sa punuan, malaya, praise God, yung kahoy isugnot. Ubisan pa sa mga mangga, mga eksyon ang mga mangga. Praise God! Ang iyang sanga, mga eksyon, grabe pagkadaghan buwak na padong sa bunga na sa tanang sanga, mga eksyon, maoy pinakadaghan buwak o mo'y pinakadaghan dahon o maoy pinakadakong na sanga. Apan ka ng sanga, kung may mula ka na sa punuan, mabali, mga eksyon. Unsay na tabo. Bisag, kadaghan siyang kulang mga eksyon para mahimong mangga, mahimong bunga mga eksyon, ang katungiyahang mga buwak. O bisag pa man katungiyahang mga bunga, nagbunga na. O siya may tabo? Malaos pa nun, mamatay pa nun. Muna ang atong mga kinabuhi mong ato lang sabto. Bisag unsa pa atong naangkon nga maghuna-huna na ta, nga di na ta magkinahanglan sa Ginoo. Bisag unsa pa atong naabot nga maghuna-huna ta, yes, na naman ko, stable naman ko, yes, makahimo na ko sa akong kaugalingon, yes, President, kung di nang di ko mag-independent na lang ko, di na ko magsalig og tao, kung labas lang di na ko magsalig sa Diyos, makahimo na ko. Hinumdumi, muabot ang panahon nga bumalik na Diyod ka sa Ginoo. Right, hallelujah! Ito na ito, ito pagpakan ng Ginoo, mga eksyon. Thank you, Jesus! Ito pang na ito ng Ginoo, ito pagpakan ng Ginoo. Yes, hallelujah! O inabong Hebrews, mga eksyon, Hebrews chapter 4, Hebrews chapter 6, rather. Kanawa ninyo, kundi ang relata sa Hebrews 12, mga eksyon, para nga ako nga ni idiritso, Hebrews 12, 15. Nag-ingon sa 15. So, ipahimangnoan na din sa pulong sa Diyos, mga eksyon. Ang pulong sa Diyos, malaomon nga nagpahinomdom ka na ito nga dili yun maayo nga mubiya ta sa Ginoo. Talawag kini Hebrews 12 mga eksyon, i-address kini sa mga Hebruhanon. O kini mga Hebruhanon mga eksyon, mga believers nini. No? Mga magtotoo nini mga eksyon, ang mga praise God, Hebruhanon. O nag-ingon sa 15, tanawa sa 15 mga eksyon, 12, 15, pagmatngon ka mo, nga walay usa kaninyo nga mubiya sa grasya sa Dios. Hello? Yes. Pagmatnon
may sama sa mapait nga tanong nga tutubo o makahasol sa uban pinaagi sa hiloni ini. Ako nang explore nga may mga eksoon kining may sama sa tanong. Ato na mga pait nga muna yung makahatag ng hilong. Ang kining Kristohanon mga eksoon nga nibiya na sa pagpangalagad sa Ginoo. Although usahay may tabo mga eksoon nga physically present, but their hearts mga eksoon, his heart, her heart mga eksoon, wala na diyan sa Ginoo. So mura na isa ni ilustrante ng mga eksoon nga mura tanong nga mapait nga ang tanan niyang mga pulong mga eksoon, mga mapait na lang, mga negative na lang mga eksoon. Praise God, hallelujah. Mga dilit lang maayo, mga sayok na lang. Praise God, ang iyang makita mga eksoon sa makaeksoonan, ang sayok na lang ang pagdumala mga eksoon sa pastor mo na niyang makita. O muna mga eksoon niyang isulti. O labaw sa tanan, mahimo na yung hilo mga eksoon sa mga tao nga nagapaminaw kaniya. Hello. May muna hilo mapuy suna. Ngadin sa tanang tao nga iyang mahimamat iyang sultian. Ay ayo pagpangalagad sa Ginoo. Amo ra gihapon. May muna hilo og ang mga tao nga ilang isultian nga ikaw mga eksoon kung imong sultian di na sila motuo kay nahiluan naman ang ilang mga hunahuna. Busa pagbantay pagmatnon kamo nga walay may sama niini. Ngadiin ang mga kapaitan, ang mga problema, ang mga kasukanan na lang, kung kanunay nga, isulti. Dili na mga kadaugan, mga eksoon, dili na mga testimony, dili na mga kaayos sa Ginoo. Hello? Huwag akong padayo nun. Matuni usapin nyo nga dili ka mo mahimong imoral o mahimong dili espirituhanon. Sama kang isaw nga nagpaligya sa iyang katungod sa pagkapanganay nga anak tungod lamang sa usa ka pagkaon. Example din si Esau mga eksoon. Kaya naman, si Esau mga eksoon sa anak ni, praise God, hallelujah, Isaac, siya ginunta mo'y makapanunod o makainhirit mga eksoon sa dakong panalangin nga praise God yang naangkon sa mahal tungod sa iyang pagkapanganay. But one time mga eksoon nga kini si Esau, praise God, may ato siguro may ato sa kung pa kalasangan, praise God, aron sa pagpangayam pagpanirador o tukmo, no? Or pagpanguha o buntog sa iyang pag uli mga eksoon, dili niya sa pagpanguhang paki ha? Si Isaw? Kung ano minta rin si Isaw ng mukha o paki? Salamat sa Ginoo nga, praise God, natin mga kaeksoonan din rin ha? Kanunay maghatulog ista. No? Salamat sa Ginoo. Gahapon lang, din naghatulog ista, napoy saging. No? Praise God. Salamat sa Ginoo na tay kaigsoonan nga naghatag nato mga igsoon og ti, no, nato mga problema maglay nato tiyan. Kamuda maglay nato tiyan nga mura ko na lang, naitin nato diri. Praise God. Apan nahitabo og yung mga igsoon nga may abot yun nga way so, nagkalingaw nga sakto sa tuwan-uwan ang mga estudyante mga igsoon na nguhag pa kay. Ako na tayo nga dad, ato yung sister Susan, kay Mike, ato muna ko. Grabe! No, enjoy dahil lagsak ko mga eksoon. Ah, nakitag ko nila. Napay-challenge mga eksoon nga mukong mukha o sister Tirel o Paki. Ah, nanog siya libi. Tuon mo mga eksoon. Sa ilang pagpanguha, nakakuha yun, dagang kay kuha. Ah, giluto mga eksoon. Daghanin tao mga praise God, wala pa magkasulay ka o paki, wala pa magkatilang paki, dinilang mga eksoon sa UPC Maya Fishers of Men na katilang paki. Halos mga babae mga eksoon, nangaon mga lalaki mga eksoon, mura kusaray o mukaon
Uban si pastor mga igsoon wa sa mukaon. Praise God kay una-una kadaghang mga pagkaon ay sardinas lang ano magsardinas lang ano baki magyaw kanon. Pero sila maging salamat sa Ginoo na wagi arte ng kana. Kay sa ministry wagi arte nangaon yung nang baki magdasal. Namiya na sa baki ko mga igsoon sinara ko na. Ilang kumusulti na kay umuwi ka tilaw. Bisa mo tilaw din baki isa kong damot kaya itong sumuha sa pagpanuha. Okay. Balik na sa itong topic ng Ikson. So si Esau, nung ikan sa pagpangaya ng Ikson, may abot niya tutong kayo. Nga, si Hakob ng Ikson, praise God, adunay dalaga usa ka panaksan na lugaw. O, sa kagutom ni isa mga ikson, mingon nga, patilaw ako tagay ko na yung pagkaon. Kailami na, mura na, sama kalami sa baki. Patilaw ako na na. Ingon si, ako mga ikson, dili, may tabo, mga patilaw, tika, unless, dili di mo ihatag ka na ito ang pagkapanganay. No, birthright mga ikson, kung tuon man, wala na. Sige! Akong ihatag ka nimo. Bailo. Sumahong lugaw. Can you imagine? So muna niya tabo karong mga ekson nga doon ay usak na naso. Praise God. Nagigan kang chiko. Imbis ni para kang isa kung karong mga ekson niya karong nahimu na nabalik kang chiko mga ekson gumikan sa pagbalik niya gumikan sa lugaw. So mo na nga ang story ni mga Ikson, so tiyan ko ikaw. Hello, paminaw? Yes. Hindi naman katatag paminaw? No. Paminaw! Ayaw ipailo ang imong Ginoo sa piso! Yes. Ayaw ipailo ang imong Ginoo sa kwarta! Yes. Hello? Yes! Yes. Parehas sa mga Ikson, kung nakalisod ka, nakalisod sa ko, kung magbalatian ka, magbalatian sa ko, kung nakay pagsubo, nasa to'y pagsubo, kung nakay kabalaka, nasa to'y kabalaka, kung nakay kahadlok, nasa to'y kahadlok. But the good thing is, hindi kita bumiya sa Ginoo, hindi kita talibay ng mga Ikson, ang Ginoo. Hallelujah. Yes, makasugat ng problema, makasugat ng kawalan doon, makasugat ng kusala yung mga problema sa relasyon. Yes, ato na ma-experience. But, never turn back on Jesus. Ato pakpakan na itong naigo ng Ginoo mga Ikson. And I give you a story mga Ikson regarding this about lugaw. Adunay usa ka hari nga nagpakontes, no? Nga kinsa katoy mo apil sa 30 ka adlaw nga walay kaon o walay inom tubig. O ang premium niini ang akong anak. Kini usa ka hari wala siya anak lalaki. Babae ra. Sumuna na iyang i-challenge sa mga lalaki nga nagpuyo sa gingharian nga kinsay makasurvive, kinsay mo daog sa mga challenge mga Ikson mo'y makabanas sa iyang anak. Sige, ang sulugun iyang i-adalansulat. Sige, ingnan, tibuok, tanan, mga kabalayan. Nga ano na yung mga lalaki? Mga anak, mga lalaki, dadagri. Musugot ba sila sa mga challenge? Challenge accepted ba? O doon man, thousands of mga lalaki, mga Ikson ang may sanong. Atun, wala. Sugod na mag-Ikson. Ihap, first day. Why inom mo yung tubig? Second day. Pag-abot sa 50 days, di suruy dito sa hari. Ako'y katunga lang na habilin. Katunga, wala. Nangatras. Katunga mga Ikson na mauli kay wak kagwanta. Balik ang hari sa iyang praise God, gingharian, yung palasyo, ihap na sa siyag, ilag-adlaw mga Ikson, unang namin balik, 5 days na lang, ang maong, praise God, ang pila ang kulang, huwag iyan na sa kibisita nito mga Ikson, ang mga partisipante, huwag iyan nakita nito nga, na po na lang yun, yung mga lalaki ang nagpadayon sa mga challenge.
Nabuo na lang. O mipaulay siya. Pagkatulo na lang kaadlaw sa Mount Salis, mga Ikson, mipalit na po siya. O yan, nakita na lima na lang. Lima na lang ilang pabiling. O dito, wa na. Usa na lang kaadlaw, mga Ikson, ang maumunag yung kaadlaw. Para ba, makonsider mga Ikson sa 24 hours or one day, malas na lang, kaya naman sa uras, na alasay sa hapong tutok, niya ni Atto siya mga Ikson, alas 12. Alas 12 sa Otto. Ngayon siya. Nagdala siya mga Iksoon o usa ka panaksang lugaw o usa ka butilyang tubig. O dala po niya mga Iksoon ang ihang anak nga muna iyang i-preview sa makadaog. Dito. Apo dito mga Iksoon. Ako'y iyang nakita mga Iksoon nga usa na lang yung kataw ang nagpabilin. Usa na yung katao ang disurvive mga Ikson sa Mount Challenge. O dito yung nakita nga wahan ay umoy. Gibayungan na lang mga Ikson sa mga sundon o gipalingkod. Wana! Wana may umoy mga Ikson. Imagine, way kaon, try takadlaw. Way inong tubig, gipurga. Ang pito-pito, wana, magtigula. O dito, may pagbutan sa mga hari. O karon. Sige! Padayon ba ka sa challenge? Pili! Asa yung piliyon? Kiningasa kung walang kabot? Ang usa ka maraksan nga lugaw? O usa ka butilang tubig? O kiriba ka kung anak? Huwag yun mo tingog mga Ikson ang maong katapusan ng partisipante. Gumita rin wala yung puso. Ano? Sige! Pag-una-una! Kinibang lugaw o tubig o kinibang akong anak. Nadugay mga Ikson, nitingog ang mong tao. Umiyon siya mahal na hari. Kanadala ng lugaw o tubig. Lugaw ng tubig mahal hari. Kinibang mata. Kapon patay ko rin. Doon man, ihatag mga Ikson. Inong tubig. Ningon ng hari. Naunsa ka ba? Huwag man na mag-una-una. Nga pila na lang ka-oras, oh. Huwag na lima na lang ka-oras kung magka-survive ka. Huwag na imo nung taring asong anak. Apan kay imo mang gipili ang maong lugaw, dili may tabo nga ako rin ipakapin ang akong anak sa maong lugaw. Kay kung imo gipili ang ako palang anak, ako o taring ipakapin ang lugaw o tubig. Pero kahit umang ipili ang maong lugaw, dili mahita mo na kining akong anak, akong ipakapin sa maong lugaw. Hello? Usahin mo rin. Na-experience na ito nila nung naling sitwasyon mga Ikso. Usahin na lang ang speak pa nga mo rin. Papiliin na ito ba? Ginoo? Kwarta. No? Ginoo? Trabaho. No? Ginoo? Karir. Sa'yo murag, muabot ba? No? Apan, atong hinumduman mga Iksoon, kung ang Ginoo lang mo'y atong piliyon, bakit na nang tanan mga Iksoon, tanan natong mga paminaglan, tanan natong mga Iksoon, na di pangayo, itinguha, kaya mga Iksoon, ihatag sa Ginoo. Atong dahil ko pagpaka ng Ginoo mga Iksoon, bro, o sa'yo ang problema sa tao? Ang problema sa Ginoo, apilo niya ang problema. Hello? Tingnan rin ang katapan. Problema ka rin sa Ginoo, ihatag na niya. Ayaw lang muna. Kung may problema sa tao, nga ang problema sa Diyos, apilo sa niyo ka problema? Muna mamugatan na ka? Kung ano na tayo, praise God, hallelujah nga, mga panginahan, mga Ikson nga, liigin na to, kaya nga, maangkol, nor makapuot, mga Ikson, nor madawat, praise God, atong lunaon nga, ang Diyos lamang mo'y makahibo na anak, mga Ikson, ang Ginoo lamang mo'y makahatag na anak, kusa, itong yan, isalig na sa Ginoo. Atong dahil itong pagpaka ng Ginoo, mga Ikson, I will Jesus. Usahay sa, ang mahimong rason o hinungdan sa tao
gumikan sa sala. Nganong mubiya sa Dios ba dirun nimo? Ang sala koy pasinganlan o mahimong hinungdan. Nganong mubiya sa Ginoo. But if we kung ato lang tan-aon mga igsoon ng kinabuhi ni David. David is he was a murderer and adulterer. But the word of God called him a man after God's own heart. Hello? Bisan si David, mga igsoon, grabing salat iyang nabuha. Kung imong tanawon, mga igsoon, murderer, mamamatay ang tao, o adulterer, mga igsoon. Pero ang Biblia, mga igsoon, nag-ingon pag yun nga, he was called a man after God's own heart. Kaya naman, mga igsoon, ang Ginoo, wala magtanaw, mga igsoon, sa ato mga pakyasan. Kita na lang sa Ginoo nga mapakyas ang tao. Yes, hagpong maganda, kanunay mga igsoon, masilay pun maganda, makilapaso maganda mga igsoon sa mga sugo o sa Ginoo, ato lang sundukon si David. Kung sa Ginoo ni David, mga igsoon, great in me a clean heart. Ado na may mga sala na nakababag, ado na may mga sala na nakatago, ado na may mga sala na nagapahipiis sa ato magkasing-kasing nga wala kahit buti sa Ginoo. Ato lang ang pangayo ang kasaylo sa Ginoo, atong ingno ng Diyos, Lord, create in me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Bona na yung mugtong pagi, mga igsoon, hallelujah, kadiin, praise God, hallelujah, makabalik na sa Ginoo, o dili ang sala, o inundan, na mubiya at sa Diyos, mga igsoon. At kung dahil ko na ito, pagpaka ng Ginoo, dahil po si Jesus. Yes, amen, ang katapat nga, dili makuhaan, o dili may banan, ang imong pili at tubangan sa Diyos. Bisan pa man sa imong kapakyasan. Una nga, ako lang lang yung mga ikso. Kanatong tanan, kung ano na may mga nakasalaon na pakyas sa pagsunod sa kabutong sa Ginoo. We have no right to judge. Wa itay, praise God, ay unpa kagahom, aron ato silang hukman. Parehas ta, masilay pun mga ikso. Pasagli lang ang Ginoo na'y makikdili anak. Iampulan ang mga ikso. Praise God, kikitang tanan. Praise God, hallelujah. Pwede pasailungon sa Ginoo. Amen. Dahil He is the God of second chances. Amen. No? Praise God, muli na kanindot sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Tunay ko ito, pagpakan ang Ginoo, mga ikso. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. O karoon, mga ikso, mga ito sa climax. Praise God, hindi ko mag-end. No, mamarong ta, mga ikso. Climax sa tuwang praise God lesson o sa itong topic mga igsoon karon in the book of Luke chapter 15 mga igsoon the story of a prodigal son. Hallelujah, paminaw lang mo mga igsoon as I read the scripture mga igsoon. Praise God, hallelujah. In verse 11, Luke 15, og mipadayon si Jesus sa pag-ingon, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni anak ang manghud miingon sa iyang amahan, Tay, hatagi na ako sa akong bahin. Sa katigayunan, busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan, tali sa duha niya kana. So, kini nga context may sunod kini nga scripture, nagpasabot naman kini nga kung ang iyang kung ang usak anak mga igsoon mga nagbahin sa iyang kinikana niya buhi pa usak anak na kong insulto mga igsoon. Praise God, tiligin ka na, may tabong nga mga nagagbahin nga sa tagbuhi pa yung kinikanan. Kaya may tabong na mga igsoon nga mahino ng katigayunan sa mga kinikanan. Praise God, hallelujah, ito silang mga anak sa panahon
nga mawala na sila o mamatay na sila. Ana mahinun. Pero kining usa ka anak mga igsoon, praise God, buhi pa yung amahan. Kaya kung imong sabton, ang manghun bagyot nila ang maguwang. Okay lang ito ang maguwang kay murag matsur-matsur na o. Paguna-una. Ang manghun bagyot mga igsoon mo'y nag-request sa iyang amahan nga. Mangayo sa iyang bahin sa katagayunan. Pusa, ibahin sa amahan ang iyang katagayunan tali sa duha niya kanak. O tapos, pipilak adlaw, dibaligya sa bangun ang iyang bahin o milangyaw siya sa layong dapit diin diusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. So, muna yung atong bantayan, nga bisag unsa pa nato kanaganang kwarta, unsa pa nato kaabundansya ng mga igsoon hinumdumi gayon, nga ang tanan butang adunay pagkakrot. Amen. Hello! Imong kusog mahurot, imong kwarta mahurot, imong mga kaptangan mahurot, tapos na imong kinabuhisan mahurot. No, ang tanang butang mga igsoon mahurot. Praise God, so adunalay, walay pagkahurot ang Ginoong Hesus Kristo. Kung nagingon diri mga igsoon, praise God, tapos sa pipilak adlaw, gibaligya sa mangun ang iyang katigayunan o milangyaw siya sa laing napit, din gusikusikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan. Unya, miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong napita o nahimo siyang walay naot. So, if we go against the will of God, mga igsoon, always remember, if we do against the will of God, ang padulungan yun na ng katapusan yun na magsong kapahamakan yun. Amen, amen. Mubiya na kita sa kabuton sa Ginoo, sa plano sa Ginoo. Praise God. Kapahamakan yun mga igsoon ng padulungan. O muli na itabo mga igsoon sa usa ka anak. O diri ato padayunan pagbasa. Praise God. Tungod sa kagutong, pusa, mialagad na lang siya sa usa sa mga lumulupyo na itong napita o ipadala niya ng ito sa umaaron pagkatiman sa mga baboy at kaluwi. Wala'y barkada. Wala'y amigo mga ekson na nangumusta na wala sa kwarta. Pero sa panahon may daghan pa, grabe iso na siyang kauban, mga amigo mga ekson. Pero sa wala na'y nahot, maana siya nalang usa. O tumon kinabot ang kaguto mga ekson ang naitabo, nagpabuy-buy na lang sa mga ekson. Pais ka, musulod siya katabang, tigpakaon sa baboy. Yan nag-iwan sa 16, tungod sa kagutong, buot na lamang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy. Nga gilaw, ngadto sa mga baboy, tungod kay walay pihatag kaniya. Nagkapait. Alaw ha? Uri ang saktong ilustrasyon mga eksoon sa mga tao nga mubiya sa Diyos. Praise God! Sa katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayok o mihingon siya. Nagsumbra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan. Samtang ako aniya hapit na mamatay sa kagutom. Busa o pauli ako ngadto sa akong amahan o sultian ko siya. Tay, nagsumbayang ilhon nga imo. Isipan na lamang ako nga usa ka imong mga sinuhulan. Busa milakaw siya o may pauli ngadto sa iyang ama. Kanawaw siya resulta mga ekso. Sa paghari-hari, sa pagka-independent mga ekso, nagkusag, mabuhi na siya nga, wala'y amahan. Nagtuon siya makahimo siya mga igsoon sa pagpakabuhi ng awa na yamahan. Apang miabot yung mga igsoon, first God sa iyang kinabuhi, na diin inunaday hiday siya na nagkinahanglan sa iyang ama. Anaan hiday, first God ang maayong pagkabutang, ang maayong kahintang diha sa balay sa amahan. Hallelujah! O diri mga igsoon, wala nakarealize na siya, nakamugo na siya. Pusa, milagaw siya, kapauli, nandito siya naman.
Apan layo pagani kayo siya sa ilang balay. Nakakita na ang iyang amahan kanina. Tawag na kanino tali mga eksot. Kung ako ni i-paraphrase mga eksot, kini nga verse. So dapat na itong sabton nga rin bisag. Praise God, hallelujah, pagkadautang, pagka-rebuilding nga anak. Bisag unsa na ito nga makabuhat at sala na bili maayo mga eksot, grabe nga sala. Always remember mga eksot nga ang atong amahan. Kanunay lamang nagpaabot mga eksot nga kanun sa tamo balik kaniya, kanun sa tamo dukol kaniya, mungkudagog kaniya. Kayo siya sa ilang balay, nakakita na iyang amahan kaniya, naluoy siya sa iyang anak, pagmidagan. Aron pagtagbo kaniya, ugunya migakus, og mihalo kaniya. Nabantay mo sa usa ka awit mga igsoon. Siguro paborito ni Brother Archie. Kanang usa ka awit na nag-ingon nga, Almighty God, the great I am, himo ba kun nga, ang reputin, oh, some Lord. Praise God. Nga, imong mabasa mga eksoon, imong masabutin sa chorus, o sa gingon sa chorus. Brother Archie, o sa gingon sa chorus. When he runs, he took up me in his arms. Muna lang atong langit itong amahan, mga eksoon. Nga diin ang usan niya ang anak, grabe ka matulog, grabe ka rebuilding. Nag-independent ka niya, mga Isu, nagpakaulaw ka niya. Praise God, wala na siya ilang amahan, bigawas sa iyang punir, bigawas sa iyang balay. Usa ka na kong insulto ng ibuhat, mga Isu, apan ang usak amahan. Praise God, nagapapilin, mga Isu, na iyang bugma, atos iyang anak. Dito naglantaw siya, mga Isu, kanusa, bumalik ang iyang anak. Naglaong gapon siya, nagtingwa gapon siya, ng iyang, praise God, rebuilding anak, bumalik ka niya, ang iyang, praise God, kahit ulong anak, praise God, bumalik ka niya. Huwag dito atong masabot mga eksoon nga ito sa kanak. Gikan tiglaw sa baboy mga eksoon, siguro yung biste. Kuha na kayo sa gikaon, samot na yung ipalit o ukay-ukay mga eksoon. Siguro tiglaw na sa baboy, so can you imagine tiglaw sa baboy, ang maho sa baboy, ang mga hugaw sa baboy mga eksoon, mamilit sa maong sinina. Praise God, hallelujah. Ang praise God, hallelujah. Siguro ang iyang baho, mga eksyon, di na baho tao, kundi baho na sa baboy. Apan sa pagkakita sa amahan, mga eksyon, layo pa lamang, wala pa makabot sa gait, mga eksyon, samtang ang amahan dito, mga eksyon, sa babaw, sa iyang baho. Pagkakita niya ng iyang anak, praise God, hallelujah, bumalik. Praise God, hallelujah, kadoon na silang balay. Ang usang amahan, mga eksyon, praise God, binalagan siya. Praise God, hallelujah, siya winiabli to sa gate, mga eksyon. Huwag iyang gisugat ang iyang anak. Huwag iyang gigakus ang iyang anak. Nga di na kadawatong sa Diyos. Gabi! Praise God, ang usang amahan, huwag niya tanawa. Praise God, ang status ay ang anak, mga eksyon, o sa'y naitabu, o sa'y anak, o sa'y nasalatian siyang anak, bisan pa sa kabahog tayo, sa baboy, wa na ilis, wa na iliko, siguro mga eksyon, o noon sa'y kahit tayo, mga eksyon! Ingula na ang atong Diyos, nag-alagad o ginasimpa, di italiya, hukman na yung mga eksyon, naghari ang iyang kaloy, naghari ang iyang gumpa, mga eksyon, kung labaw sa tanan, dili ang salamoy mo'y maniya, mga eksyon. Kung labaw sa tanan, dili ang mga awalan ko, dili ang mga balatian. Nag-ingon din, mga eksyon, akong panayon. Nag-ingon din. Unya, miingon, ang anak na ito sa mahantay, nakasala ako sa Diyos, o kanimo, dili na ako ngayon ilhon ng imong anak. Tanawa. Grabe ang remorse anak tayo. Ayaw na lang kong ilham ang anak tayo. Ay, abusado ko, rebuilding ko, pagkanak kahit kong ulo tayo. Ipagkaulawan, di ka kaya na lang kong ilham tayo. Imuha na lang kong sunugot tayo na ako tayo para lang, para tayo makakaon, para lang ko tayo mabuhi. Apan ang susulti sa amahan? Apan ang amahan? Mitawag sa iyang mga salukun, dali. Mingon siya, dat angari ang labing manindot nga bisti.
ug isulob kaniya. Sulobi ro sa buksing-sing ang iyang tudlo ug sa patusi siya. Ug kuha ang pinatambok na nating baka ug ihawa ug magkumpira kita. Kay kining atong anak namatay na apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon nakit-an na. Busa gisugdan nila ang maong kumpira. Muni mensahe karon mga ekso. Gusto lang nako nga atong masabtan tanan nga wala gayud butang mga igsoon nga moy mahimong hinungdan o rason nga kita mobiya sa Dios. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Sala nga wala dun, praise God, problema pagsulay. O bisan pa man mga igsoonan sa simbahan o bisan pa man imong pamilya. Yes, dili na magkahimo. Wala na'y kahong ganin ikaw. Praise God, mumiya sa Dios o mutalikod sa Dios. Kay nagingon ang Romans 8:38-39, no one can separate us from the love of God. Praise God, walay makapahimula ka na to dia sa gugma ni Kristo. Walay kahubo, walay kalisod, walay kawalanon, walay balatian. Bisan pa man kamatay, bisan pa man sa anghel, sa kalangitan, bisan pa man unsa man sa kamatangit-git, wala kayo'y makapahimula ka na to kaninyo dia sa gugma ni Kristo. Amen. Hallelujah, Jesus. Siguro pipila ka na ito, tiri. Nata nagsimba sa Ginoo, nata sulod sa simbahan. Apa na nga itong makasing-kasing, nag-anam-anam na diay, pagpalayo ko sa Diyos. Ang itong makasing-kasing, nag-anam-anam na diay, mga ikson, pagbiya sa Diyos. Pusa! Sa lihan na kahibaw na doon, praise God, nila igumikan sa swerte, nila igumikan sa ibuhang miskarte, kung nila igrasya at kalooy sa Diyos,